As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, nining atong pagsaulog sa misa, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasyang atong nadawat ug magampo ta nga hatagan unta sa kaluwasan ang tanang mga kalag nga atong giampo karon, labi na ning nagsingabot na ang atong pagsaulog sa adlaw sa mga minatay ug ang atong mga kaigsuonan nga naglunang karon sa sala makamao na untang maghinulsol ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa gibahin-bahin ni Kristo. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siya daghang mga bihag ug gihatagan niya mga gasa ang mga tawo. Unsa may gipasabot sa giingong pagkayab niya. Nagpasabot kini nga mikunsad una siya, sa ato pa mikunsad ngadto sa kahiladman sa yuta. Busa siya nga mikunsad maura usab ang mikayab saylo sa kalangitan aron mapuno ang tibuok universo sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimog mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Ug magkahiusa kitang tanan sa pagtuo sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita
ingon sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang minugna. Hinunua pinaagi sa pagsulti sa matuod uban sa gugma. Kinahanglan mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo. Ubos sa iyang pagbuot magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas ug magkadugtong ang tibok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan niini. Busa mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan niini. Ang tibok lawas mutubo ug malig-on pinaagi sa gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka siyudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
Ginoo, manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni ka, O Ginoo. Niadtong higayuna may mga tao dito nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong 18 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Hesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoy igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tan-awara, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una, sir, basin or bisan niining tuiga na lamang kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Putlon di ay sa Ginoo ang kahoy nga dili mubunga. Nya ang tao sad nga dili mubunga, putlon sad og isugnod sa kalayo kay nag-usik lang sa katambok sa yuta or nag-usik lang sa mga grasyang gihatag sa Ginoo. Gipangutan-an na imong tupad ing na dili pa kaputlonon, di kaputlonon, ay daghan ra ba nato mga putlonon. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang tagsa-tagsa gihatagan sa Ginoo og mga bagasa, lain-lain lang, na ay propeta, na ay mga apostoles, na ay ebanghelista, pastor, magtutudlo, healer, guban pa. Pero kini di ang tanan gihatag ni sa Ginoo aron pagpalambo sa usa lamang kalawas, ang usa ka katawhan sa Dios. Nya unsaon man pagpalambo, kinahanglan atong gamiton ang tanan natong gasa para sa uban, ialagad sa uban. Muna kung sa may role na tos kinabuhi, mo'y atong buhaton ng litan. Asawa ka, pagpakaasawa, ginikanan ka, buhata ang imong role isip ginikanan. Ako sad nga pari, ako sang buhaton ang akong katungdanan isip pari.
dili tamag sinahay, dili sabta mag contest or magkompetisyonay, dili sabta magdinautay tungod lang kay may kay kang mo suwat niya ako may sa kong mutabi magdinautay na ta mo ingon ta may lang na siya musuwat di man na ka maumutabi. Ayaw na ang iya atong role ang pagsuwat isip ebanghelista nga ikaw tingali preacher yaw-yaw na may malang na siya mo healing pero di man na siya kamaong mo memorize anang tanang mga bersikulo sa Bible o man na siya alamag. Ayaw na lang pag-ana ang katong iyang healing nga gift mao sa to iyang gamiton nya kanisang imo nga memorize kay nimo dali kay ka memorize kay may kay kag memory gamita sa na siya wa na lay pagkontis-kontis pagdinaotay. Unya ang sunod natong buhaton para mabungahon kay itong kinabuhi magdasigay ta pag-adto sa balay sa Ginoo. Pila man kabuok ninyo nga inigting simba, musimba mo Domingo nga mangimbitar gyud mo sa inyong silingan. Ano bang imo gyud silang dasigon ba? Oy, kasagaran nato siguro ay lang, siguro ay ako'y simba, nya uli nimo buwa mo simba imong silingan. Sige lagduwag madyong, sige lagduwag tungit, sawayon pagid nato. Ayaw, magdasigay ta. Muna ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang balay sa Ginoo, mga igsuon, duha ni siya ka lugar na ay gitawag na itong Sacramental House of God, nga maoning atong kaning simbahanan o naasay gitawag nato inner house of God nga mao ang atong kasing-kasing. Pulos gid ni makalipay kana bitang higugmaon ka sa imong silingan, sabton ka sa imong mahal sa kinabuhi, pasayloon ka sa imong mga sala, pasabot nakasuod ka sa balay sa Ginoo nga naas iyang kasing-kasing. Kay matod pa ni Kristo, ang iyang balay anha man sa atong kasing-kasing. Nya, og naa kas imong kasing-kasing nga ang imong isig katao nakasuod na diha, dali ra kayo pag-imbitar niya nga manganhita sa atong kaning simbahan. Manimba tagdungan. Kana bitang magmisa kog patay naagay pipila ka mga igsoon or mga parinting nga dili mo tambong ngano man tungod kay nag-away di ay sila. Moingon man to siya mo tan-aw man to igtan-aw dito na mga animal na nambong ay di na lang kong tambong kasa lagyapon ko diha nya kadto santo ang nitambong nakaunag tambong magsigi sa tog lingi-lingi magsigi ingon nga wa mo simbang buang-buang dahi wagi batasan da ang imong kasing-kasing na ay dili Diyos nun yawanon nga pagbati ang imong gipapuyo sa imong kasing-kasing mao ang yawa. Muna diri sa atong ebanghelyo ni ay niingon Lord naaman to'y nag-ampo didto gahalad gipatay man noong Pilato didto gyud sa halaran ingos Kristo unya kay gipatay man to nagtuo og dautan kay ito sila kay kaninyo ug di mo magbasol sa inyo mga sala mga matay sad mo sama ni adto atanawa karon wa na ta magbasol kay sa to mga sala porting pinatyanay sa kalibutan porting pinatyanay gyud gubat patay, dinautay, kay wa man ta mamiya sa tong sala, gasigi mo lang tag sinawayay. Ni asay pasumbingay ni Kristo katong kahoy na putluno na unta,
Pero niingon ang hardinero, ako sa ning kuan ni Lord, ako sa ning kubkuban ang kilid, niya akong abunuhan, basin pag mamunga ni inig ka, kuan, inig ka sunod tuig. Pasabot, ang Ginoo sad, isip siya mao'y hardinero, si Kristo, o kita, isip mga gitawag og mga laborers ni Kristo. Maningkamot ta pagtabang sa atong isikatao nga makakitag Ginoo, nga matagaan gisilag chance nga makakitag Ginoo. Kubkuban ang kilid. Mo na nahitabo sa mga santos sama ni San Agustin, famous magay ni siya nga buangon kay tanan. Gisigihan gyud bisibis ni Monica sa iyang pagampo ug sa iyang mga luha ang iyang anak. Ning bunga gyud nahimog yung santo si Agustin, si San Pablo, Saulo man sa una, manglulutos. Gisigihan yung bukbo sa mga dugo, bisibi sa dugo sa mga martir nga iyang gipamatay o sa gugma sa mga tao nga iyang gipanglutos. Nakonverter gyud si San Pablo og nahimong haligi sa pagtuo nato. Daghan kay karon bisan gani mga adik, na daghan kay datong kaila mga adik is una karon nindot na kay kinabuhi tungod kay naay ni hago pagtabang. Sige, laing lingi sa imong tupad na abunuhan ti ka. Abunuhan ti ka. Pasabot, paambitan ti ka sa akong mga nindot aron mag-anam kag kanindot. Ug kung mauna ni atong buhaton mag-inambitay tas mga nindot nga niya nato, pagkanindot sa kalibutan, pagkamabungahon, pagka-fruitful. Muna kamong ni paambit din hinato nini mga slots, inyong pagsigig palit ani atong slots. Dako kay ning ikatabang nya daghan san mo bunga. Pabungahon pamog maayos Ginoo. Pasabot pilo-piloon ang inyong mga grasya. Basta tininuod gyud ang inyong paghatag. Nya kinsa man ning tininuod ang paghatag, dili maghunahunag baos. Ang kalipay naas paghatag. Sige lang yung hatag. Palit og slot. Niya magiging ato makauban ini. Nga sige lang yung palit. Why hunong-hunong. Gani, kung mohunong kong baligyang slot, mangutana dayon. Padir, unsa na sa imong slot karon? Ninduta ni mga tawhana. Nasa'y uban, di na yun ganahan mamina og slot. O ugma na lang tamo update ani. Nasa'y uban, dili pagyud mo palit, mga scammer pagyud, mangilog pagyud aning ato in taong ginagmay nga dawatonon, ila pagyong ipasimang adto nila pinaagis pag ilad-ilad. So ato lang sana silang iampo. Aron di sa ta mabiktima, sa ako nang gikaingon, sunod yun mo kanunay aning ato mga platform sa social media, ng atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, mga 206 na ni kanini ang subscriber, o kanisang atong Facebook page San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya dinhi aning maong mga platforms atong ipakita ang atong whole nga misa, online mass. Nya inigkanta sa offertory o sa final songs, tanawa sa screen, ato nang i-flash diha ang mga official nga contact persons, contact numbers o account numbers. Inyo nang screenshot, nya mao na nay inyong sundon aron dili masaag ngadto sa mga buangon, no? Aron ang bunga ninyong ipaambit dinhi mapahimuslan gyud sigon sa tumong nga giplanos Ginoo alang natong tanan. Kay ang Ginoo kanunay ginang naghatag og kaayuhan. Nya unsaon pagpalambo, unsaon aron mudaghan ang bunga, sige lang gitag paambit, sige paambit hangtod na kita balik ngadto niya nga maoy nagatiman nato sa tinuoray. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mapailubon kaayo og mahigugmaon alang kanatong tanan. Masaligon kitang mudangop kaniya diha sa atong pag-ingon, Ginoo kaluy kami.
Ginoo, kaluhii kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, magdasig kanato ngadto sa mas mainitong pagdebosyon kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang atong katilingban magmabungahon sa pagampo ug sa pagpenitensya ug harungon nato ang paghukom sa Dios uban ang kamatinud-anon ug mapaubsanong mga kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga magmainiton kita ngadto kanila kansang mga kasing-kasing haguka ug mabugnaon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga sila nga nanag-antos makaangkon og kusog ug kalig-on sa pagkabot sa Ginoo nga kanunay haduol kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay makasud-ong sa nawong ni Hesus ug magpabilin diha sa iyang presensya hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Makagagahom og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo, kining among mga gasa, iman sa mugugma, sa gumaw sa tusa. Kining manok, kining ino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, uwasamo, pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amal. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan ug sa tibuok iyang santos sa simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and tells me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Ang atong recollection og misa sa mga kapilya nagpadayon karon niya ang inyo sang mga pagpamisa sa mga minatay para karong adlaw sa mga santos November 1 ug adlaw sa mga kalag November 2 na pwede sa ninyong ipadangat dinhi. Kamong mga online parishioners, pwede ra ninyo i-message ang inyong mga gustong pamisahan nga mga kalag. Unya ipadala ra po ninyo ang inyong love offering. Ya, sa ato din mga territorial parishioners na makaanhi sa simbahan na matay mga sobre inyo ng pilapan niya kung dili masud ang inyong mga kalag na pamisahan diha sa sobre nga badlis-badlis mihimo lag insertan og papel. Pero ang ato rang basahon dinhi sa ato niyang pagpamisa sa tibok buwan sa November kadto rang nasuwat diha sa ibabaw sa sobre. Kung gusto ninyong mabasa gid ang tanang mga kalag, isuwat na lang sa tagsa ka sobre niya kining inyo sang love offering. Niya unsa man to atong love offering, ang gidak-on sa kantidad mag-agad sa imong gugma sa kalag nga imong gipamisahan. Niya atong hinumduman ang pagpamisa sa mga kalag mapuslanon natong mga buhi. Kay matod pa ni Kristo, basta mutabang ta sa iyang mga minahal, tagaan kita niya og reward. Muna, makadawat din tag-reward kung magpamisa tas mga kalag. Kung ang kalag nga atong gipamisahan, tuanas langit, pasidungog ang atong gihatag kanila. Kung naas purgatorio, pag-ampo ang atong mahatag nila. Kung tuas impierno, kaya di naman na sila kana ganing mabiya dito sa impierno, atong matabangan ang ilang mga pangandoy alang sa ilang mga buhi pang mga kaliwat. Kay mangandoy man yun ang kalag nga dili unta maadto sa impierno ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Mahatagan sad og pagtagad, grasya na mabag-o ilang kasing-kasing. Posible ba makapaduol ang grasya ngadto nila para di sad sila masunod nganha sa dapit sa kasakitan. Mao ni ang lihok sa grasya dinhi sa atong simbahan. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Wala usab kanimo.
og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.